afternoon, everything! Ow. Kinsa man nag-chat na ako, oy? Oy, hello, kanang gaulan naman, oy. Busy kaya akong live. Hello, kanang mariod to ta ninyo guys. Akong sudan kay New Coast. New Coast. Then apo ko'y ginisa nga oatan, oh. Diba? Very healthy. Magkasaw rice. Rice. Hello, Marky Boy. I miss you, Slice. Kung gamay ba na akong plato, oy? Init yung rice, kaya bago yun siyang haon. Marky Boy Valencia, thank you for watching. O, gaso-aso ang rice, oh. O, diba? Kadang, kasong kutsara para sa utan. Hi! Guys, sabi ko baligya ahos, guys, oh. Diba? Taguan. Barato lang kilo sa tong ahos. 100. Kay free delivery man ta mga besh. Diba? Let's eat vegetables kay para healthy, you know. Kasi bawal magkasakit. Ako sa replyan ni si ma'am. Dayon to mga guys. Taliod to na mga guys. Aha. So 917-628-1237. O, diba? Hoy, Shalame! Of course, mahab-hab kita mga besh kay ginuo ko. Lisod di ka na magutman ta, kay mabuang ta. Hi, Jimbali. Akong giit kay New Coast. Akong giprito rin. Vegetables. No? Diba healthy? Na ako'y talong. Hala, ako ginamos. Wait. Agyaso mahok kaya awala lang siya. Kaya sa sarili yung garbusot eh. Ano mo? Pag-iwa at spread your wings. Hoy guys, my God, ako ginamos. Diba? O, ginamos. Oh, damit kayang ginamos. Oh, una dayon, oh, pak. Oh, dayon, manang nato siya, oh, biyazong. Dayon, sili. Guys, ano sili dito kay? Please. Takluban na ang ginamos kay kanon sa earring. Yo, ka besh. Kaya sa kong sili do besh. Hi, Tita Joy! Yes, maro dyan akong sudan in tawad ang tindera. Oh? Ginamos.
Kanang kinamuton tani. Miao eh. Hello, Day Petra. Di ka pwede ani dry, kagadayat man ka dry. Ginamos sa ako sudan. Hi my loves, I miss you. Shout out akong my loves, si Jacob. Day, napakuha pa ako sili. Relax. BFF! Ayaw katawa na BFF. Diyos ko, ginuok ko. Ma'am Shi, ang love spell ba kay nawala man gikawat itong Archer. Oh, silly. Walay hugas. Siri nga walay hugas pero ulanan man siya. Diba? Hi Harriet. Di ako sudanday kay ginamos na giday. Daraday oh. Dayon, utan. Ano agad day? Medyo sudan sa kuan, pobre. Oh, tanawa, gatulog na kabasa. May ayo. Oh, sama na oh. Tisa Carcalias, walay bulsita day. Brown bag ang naamam. Nabigaon din lang duha kaayo oh. Unsa naman din? Sus. Dahil nabili lang ang suka dahil kaya namik ang biyasong oh. Aslum na siya. Sama sa akong relasyon sa akong baby boy, aslum. The best. Hi sa ko Amega. Fresh from Indonesia, si Aling. Hi Ruth. I miss you. Kumusta ang kuan, mother? Kumusta ang pagkainahanda, Ruth? So wet. Aman mo. Miya kayo ay. BFF, dito ko matukan ka daw, yung ngag-ngag. Sure, bro. Kausta makamabot o di polo, bro? Di ba linig ang pagkatuka ka ni? Hi, Ed. I miss you, Besh. Yeah, eh? Yes, laban na dito ni Ruth. Nagagawa sa mong baby. Regards ko sa itong mga friends diha sa Chicago. Yes, buruhaon sa man. Ade, gusto ko ginamos de. Palisag tanduway. Halang day siya na wag gabai. Hi bro, I miss you. Go, labay lang. Oy, ba may sponsor Coke po eh. Tubig na taron. Na, sure ka? Pila pod? Ito sa rice. Hala kong ilok, de balhibo. Chismis. Ay, unggoy. Last kaya ang ginamos. Hi Sir Jeff. Alit Sir Jeff, mga unta ginamost. Ginamost. Na, di ba? Bora kita na tong kalalay. Na yung liklik lagi. Di ka to abat. Uy, nangita ko manggang hilaw ba? Ayun, ay bulsita. Isa ka kalyas, day.
Sarap dahil. Hello, Mr. Lim. Ako pagkaon kay ginamos nga tuloy. Dayon, ginisa nga utan, talong, okra, kalabaza. Alilay ka, mga ontalay ka. Badyo kay kadalit nimo like ginamos. Kahit gaulan man, buglang panahon, so kaon ta, tulog din, amiyaw eh. Ano sa'yo paniuto ni mo, Sir Jeff? Na eh. Na, oy, wala mo ko'y Coke. Oy, dapat Coke, yun ni. Kasi mo sponsor Coke di at mga Amega na ako sa social media. Guys, nabaligyan pa rin kong Blue Marlin, guys. Basigara mo palit. Tag 250 ang kilo. Free delivery. Go na dahil mga besh. Huwag nang patumpik-tumpik. Order na. Diba? Coke, Coke, Coke. Hoy, lamig ila, Sir Jeff. Unsang ka fish? May pakada-kada ka isda kagitula ako di ginamos man ako isda oy. Kulami kaayo. Hi Beshwang. Utan na jud day ginisa. Den ginamos dayon, wa na buhog na bilin o. Noy. Hala, oy, time sa oy, nga nun ni. Chut lang ha. Buhok ginamos. Hello, Kaz. Kaz Buning. Manakog kaon. Bye. Mahugas ako plato, guys. Kaya pa tama award. Thank you for watching. Bye! I love you all.